Maayong adlaw kaninyong tanan. Nalipay ko nga ubanta na usab karon sa atong serye Ancient Stories, Timeless Lessons. Gusto lang nako magsugod pinaagi sa usa ka personal nga pangutana. Naka-experience ba mo og adlaw nga murag tanan naguba? Sa akong kinabuhi, na ako'y panahon nga murag tanan nagsumpay-sumpay nga problema. Ang pamilya, trabaho ug panglawas, murag tanan kalisod nagsabay. Nakaingon gyud ko, ngano kaha Lord, unsaon nako pagpadayon ani? Ug tingali ka mo usab nakasinati ana kanang walay tubag dayon ug ang imong kusog murag hapit na mahanaw. Kamo ba? Unsa may inyong gibati kung ang kalisod mo sunod-sunod? Usahay makapangutana ta, ngano man sa ako ni nahitabo? Kung ang usa ka tawo mawala sa pamilya, kung mawala ang trabaho o kung naisakit nga dugay na wala maayo, murag lisod kaayo isabot. Pero dili kita nag-inusara sa ingon ani nga mga kasinatian. Ang tanang tawo, bisan unsa ka dato o pobre, makaagian og panahon nga puno sa pag-antos. Atong balikan ang istorya ni Job. Si Job usa ka tawo nga matarong, mahinlo ug matinahuron sa Dios. Adunay siya pamilya, daghang bahandi ug respeto sa iyang komunidad. Apan sa kalit lang, ang tanan nga iyang gipanag-iya nawala. Namatay ang iyang mga anak, nawala ang iyang kabtangan, ug bisan ang iyang panglawas giigo sa grabe nga sakit. Bisan pa ana, wala niya kalimti ang Dios. Bisag ang iyang asawa miingon, Job, isumpa na lang ang Dios ug mamatay. Apan ang tubag ni Job mao kini. Ang Ginoo mao ang naghatag, ug siya usab mao ang mukuha, bulahan ang ngalan sa Ginoo. Apan dili sayon ang iyang agianan. Daghan siyang pangutana, daghan siyang kasakit. Naapay higala nga imbes mo tabang, mas nakadugang sa iyang kasubo. Pero sa katapusan, gipakita sa Dios kang Job nga bisan pa wala siya'y masabtan, ang gahom ug gugma sa Dios nagapabilin. Ug sa katapusan, gipanumbalik sa Dios ang tanang butang nga nawala kang Job, ug labi pang gipadaghan pa. Mga igsuon, unsa may atong makuha nga leksyon gikan kang Job? Dili tanang kasakit tungod sa sala. Usahay abi nato giingnanta sa Dios, apan dili ka na mao. Ang pag-antos usahay usa ka pagsulay nga motudlo ka nato og pagtubo sa pagtuo. Pwede ta magpangutana, apan padayon ta mutuo. Dili sala nga mangutana, ngano man Lord, apan ayaw kalimti nga bisan wala ta kasabot, ang Dios kabalo sa tanan. Paglahutay og pagtuo nagdala og kadaugan. Sama kang Job, kung magpabilin ta nga matinumanon bisan sa kalisod, adunay gahom ang Dios nga iuli og labaw pa sa atong nawala. Mga pangutana para sa imong kaugalingon, giunsa nako pagatubang ang akong mga kalisod karon? Nisalig ba ko sa Dios bisan wala ko'y masabtan? Giunsa nako makita ang kaayo sa Ginoo bisan sa kasakit? Mga kaigsuonan, ang istorya ni Job usa ka pahinumdom nga dili kita pasagdan sa Ginoo bisan sa pinakadulong ang nga kahimtang. Kung nagantus ka karon, hinumdumi. Ang kasakit dili magpabilin hangtod sa walay katapusan, apan ang gugma ug kaluoy sa Dios magpadayon hangtod sa kahangturan. Buza, atong dasigo ng usag-uza. Kung adunay igsoon nga nag-antos, ubanan nato sila. Kung kita mismo nag-antos, ipadayon nato ang pagsalig kay ang Ginoo magapanumbalik sa tanan sa husto nga panahon. Salamat sa pagpaminaw sa atong episode karon, ug hinaot nga kini nga leksyon makahatag og kusog sa imong kasing-kasing. Kini mao ang atong serye Ancient Stories, Timeless Lessons. Hangtod sa sunod episode, magpadayon ta sa pagtuo og paglahutay.